Hello guys, welcome to my vlog. Kauban sa akong mga anak guys, ato makita. Anining tayo guys, ato makita ang loud guys, nga nag-itom sa dagom ato makita guys. O wa pag yun diha aga atong labasiro. Nanay ni uli nga mamukutay guys Daghan na nanguli guys tungod kaha kay dunay dagom Wa pa man sila si Alex. Ang nanagat guys si Alex. Sila tanan di ay nanagat na di sila tanan. Di pa maklaro guys og kinsa ni Og dinhi si Alvin si Aladdin. Allah guys. Nanugdog man. Naana si Alvin. Ambot unsay panagat gidani guys, dagko ba og gagmay? Dagko na kayong dagat guys, di na ako makatagbo dito. Na ma de gagmay de gidang kuan panagat kay gagmay man sudlan nang gidbit-bit. Abdan dito sila si Alex o ulan. Waday ka mangwam sa Ben? Kinsa man tong tastabok? Sigaw kuan. Kain kog nang mamsa ka. Madapa. Ano to? Duha. Duha gamay ra piting kopilo to. Dali.
media og 1 kilo. Ano, di ba ilista ni Ja? Lipat siguro. Ano ni palit. Lisod dito ning labasero ug usaray Dapat duha. matimbang lista ta. Oo, diya kay tumanom po ng pagpanimba po sa customer. Kako mana gusto meron mo palit mo huwat man ang importante so ang isda ang sa mananagat kay obligasyon gyud nimo. Kanang mo palit maghuwat ra na. Lami yun ang duha kay isa maglista ug usa ra po di timbang. Si Aladdin. Uy! Ano yung iruan ng... Ikaw tukuya ka. Wa pa man mo uli, diretso na teto. Kuan paon? Mga adlaw to ba? Naana sila. Gaabay na sila. Paspas na sila padagan kay naanay ulan. Pas. Patam pupuk gapon. Ha? Patam pupuk gapon. Kama? Katambak Alexan, mamsa. Lalagi. Mamsa. Mamsang gamay. Gata
Ingatan. Naapay tuwas. Pila ra may sugilanon guys, miuli si Junior. Si Junior Bert guys, tumod na. Awawahin ni siya tumod guys. O wa na diha aglab asiro. Ha? Pila ka buok? Wow, thank you Lord. Tunyo. Diha. Ayay. Adyo pa. Kaluyan sa Ginoo ang taon. Wa dia silab asiro man gadali ra ba to guys. Dunay lakaw wa pa malab asiro. Ah, ihatod to sa pantalan. O pasensya na mo guys, ug mao ra poy lingaw nako karong adlaw ug ako miyon guys. Bye-bye.